What's up everybody? Good morning, good morning. May buntag sa kanan. Ayo, uy. Ako na bunuhan. Padulong namin sa garden mga Zay. Si Dongski nagdala og lapog kay allergy sa lamok. Mga anakins. Natangtang lagi ang unod na. Among kalabasa kay natangtang iyang bungo. Sayang. Kanta na lang tag sayang. Sayang na sayang palaga. Nayabag. Balik na pala din sa. Nalata. Pati dito isa lata gyapon. Magtiwas kita karon diri sa ato ang garden mga Zay. So Domingo karon si Dongski walay duty. Tugma pa siya sa gabi. Panggabi ka na Rex da? Mara? Panggabi na pud ang duty ni Dongski sa Puhol. Sumanga ato siyang nabira. Ato siyang nabira karon mga Zay kay naaman siya. Mabasa ka. May tubig dyan sa ibabaw nga punulo o iyang gikuan. Gikuan naman siya rin sa hapon. Diri na po sa among garden magsalida karon. Welcome sa among vlog. Ha? Yung jacket na mga Zay kay dagan lamok then init. Ano na po tayo? Dano. Para dili pa kayo makuan ang atong mga kuan panit. Sayang atong gi-apply sa atong panit na kuan. Kojik na sorb. Katawa si Dodo nga akong gi-apply sa akong panit mga Zay kay kuan. Kojik na sorb. Kung wala pa mo nakatry anak mga Zay, pagtiyo mo sa ako. Ako ikuan ang link dia sa kuan ubos. Kojik na sorb. Bitaw mga Zay, wala mong ikuan mga Zay oy. Wala ko artist ako mga kalawasan mga Zay. Kadoy. Tata. Akong vlog. Kita kasi akong vlog. Ay bakala. Nay, ito balay. Ko pag pagsili gay na maho siguro to. Kapag ganito pagsili, namukot daw sila karon. Mukot. Kani mga Zay, kani daw akong tiwason ang kuan. Akong gikuan kagahapon na batong. Wala na ako natiwas. Sa ato siyang halgihan. Dana pagaling nga og kuan na gilamon na. Ha? Di pagaling og gilamon. Di kilandong diha nga side. Naman na di kong sumpay dito sa kahoy mga Zay o niya. Wala pa man tay PC para hikot sa batong. So dani sa tamang-tabang ni Dongski og kuan. Gilamon. Ang tampang lagi unod lagi. Kaya dito pita sa ako mga Zay. Dani ta mag-abay ni Dudong para sweet ba. Ita-abay galing ko dani ni Dongski. Para sweet ni naman ginawa. Hindi mo kay. Ang gabay-abay sa amin ni Dudong dani nga side. Ganahan ko kabay dani sa iya mga Zay. Kani ako ngawan sa iya. Ganahan yung kabay ni Dudong dito. Kaya lang to, magbuti. No, hindi ko ni Dudong. Kaya darmagot. Sabi nimo, basta kay darmo lamok ko giga. Ganahan man ang lamok nimo kay di man ka busy. Kapansin sila. Pero kung busy gani ka di ana. Di na ganahan ang lamok na. Kabag nang ano. Tao nga busy. Kaya di man nagpapansin ang lamok kasi lala ng lamok diha. Mani among banding mga Zay. Domingong dako nagilamon. Domingong dako nagilamon. Banding sa pamilya ni Inday Irene. Paon na alig di pa. Ganyan kaya. Yan ako kita sa imo na lang tawagan kamo tinan oh. Dako lagi unod ang kunay katay. Nangunod ng mga katay na. Gani siya oh. Hawa di. Nako nakita dang yun na bi. Wala nako nakita dani ganina. Nara oh. Unod na siya. Dara Risa. Unod na siya sa katay. Napa din oh. Oh. Da. Unod da. Unod da. Napa oh. Napa ira na. Ay magmay pa ko. Nang kani unod man niyo. Dako gyud no. Nara oh. Nara oh. Sige unod din katay. Muni Inday? Kani. Katay siya kay ang punuan inot kayo unod. Katay ang iyang kuandan sa kamote. O karon mga Zay is mag Gusto kang tingog? O karon magtubang ko. Ay mag-agaw ni. Murag kuan ba? Murag kakutason ba? Gulog-gulog di ba dito dahil nga sa ibabaw man ay. Busy ba? Guys, videographer daw na ako karon ni Dongski mga Zay. Guys, one, habog kini lagi guys. Nang style guys, ang tubag lagi nga habog guys. Kapo may mga dito. Ay guys. Hay pangipon. Ilo guys. Pwede ilo.
Guwang na din ang saging mga dayo murag buang. Ha? Picture sa na, yeah. Sus, murag. Ano? Hmm? Pwede may mga lubi. Matuwa mo. Hmm. Dani na ro, pwede pa ni Dani nimo ko ano na. Kaya Dani hawana na ro din tanuman uglot yan na ro ba? Ay, ate nang nihanap na. Murag bas? Hindi ka lulut. Saan man na? Ha? Babalik bitaw na tingmalan ka lagi. Lala, tatagaw nabili ng sangkot. Nabili. Buyan yung sangkot oy kahawid oy. Nagwang nagiday kay na Rex oh. Bugtukon. Ha? Bugtukon. Bugtog na. It's a prank. Nagwang na kada nang saging ah. Bugtog ang robot. Maglungag di tag saging karon mga jay. Dire na mi sa garden karon man yudto. Ano yun, pagtuba guys. Nga, wala yung delete. Wala na dami dito. Pero TikTok, kaya pala kailangan ba? Sa agad guys, bunog. Wala bunog guys. Agat. Dami. Bunog, dami dito guys. Unay bunong pero nadamage ang isa ka saging kina hapak sa dahon. Nuclear gyapon na Rex. Naharag. Amo kay damage. Sige na dami pakatuba sa saging at tinanom ni Dodong mga jay. Yan ni tanom dani si kakilid sa saging. Dito sa ibabaw na napoy isa datong hapit na gyapon maguwang. Ginagmay ra ni siya among saging mga jay pero pagkakaon gyapon mi dani sa among saging nga gitanom. Na. Pwede man Rex nga naon mo na Rex na bitaw. Area bitaw nimo nga kuan bitaw dili bitaw nay madamage sana ba. Ah, yeah. Di na siya pambahon. Kuan naman na siya matumba naman kuan naman iyahan. May ito tumbahan na to. Kungkong ito gyud. Kanina sa mga. Wala na pa nga gasing ba. Dakuan na kada ni nga kahoy da. Ha? Nabaw dako na kay nga kahoy. Magabas na siya na dili. Pero murag palkata gihapon. May tayo pagkatawa. Ta? Tawa na to. Tini mo madaog di ay? Kanina na to. Be. Ayun nga, kanina na to. Guwang na kay ang saging mga jay udo kay di kay ni katuba ni Dodong nya kay gusto na ko ang kanang guwang kay mga jay baka nang gahi kita gigisanan siya. Ay gahi. So manang wala pa namo gibali-bali mga jay nya karon kay nakaplano man mi nga diri mi man udto sa among banlag so among gituba kay maglungag ta mga jay. Then magkuha din tag mais mga jay. Diri ta magkain-kain sa among banlag. Di butang mo sa bangko. Nano mo? Grabe na kaguwang. Nga, nasa pinigsit mo na sila mo. Tamain. Wala ka na ano. Asal ka tagi nila ng grupo. Ang kasabihan ni Dodong kung wala ta nananom. Asa ba ta makakuha dani sa saging nga ni kaguwang. Dagko kasan sa mga jay oh nakay duha ka buk ani or tulo busog na kay ani nga saging. Diri mga jay kay malawlaw ka sa saging kay walay sagingan pero dito sa balingasag dili pud ka ganagaon sa saging. Kay paglantaw pa lang nimo sa saging mga jay. Bisumaka na ka. Dili. Bisumaka na kaglantaw sa saging kay dagan kay saging dito mga jay nang lata ang saging. Diri kay way saging diri sa hingoog. Makakaon kag saging dinhi kung magpalit ka. Ngani karon no nakatanom may di nakakaon mig saging. Kung wala mi nagtanom mga jay makakaon mig saging diri magpalit. Munang sada gyud magtanom. Para malibre sad ka panalagsa ba. Makatipid. So karon mga jay is magharbis ni Dodong sa mais kay maglungag ni og mais. Magto mi dito karon sa maisan. Yan ana mi sudlanan oh. Tana Rex ta. So magharbis mi sa mais mga jay. Hoy na Rex, natulog ba akong sikwa dani na Rex oh balay-balayan ni siya na Rex oh. Nice sikwa na oh, napa oh. Bawat sanggol laman na. Ano oh. Bawat. Dan palya day no isa ka kuan oh. Laman balya. Punuan isa ka punuan ni turok. Uy. Sibor bagay pala. Di kaning palya nya dani kay ako ni putuson ba. Dagan putusonon dani yo. Palya. Atong mani mga jay kay hapit na siya ma-harvest. Mga design na dito pa napadto mga ginagmay na na clearing tapos siya dito iko na matanan dito medyo na siya yellow kuan sa impanit gamay
Palitan na nanay. Pwede akong palitan tanan para dali ra. Maluto. Baligya dito. Ayun na, pila na dagko na. Gana ko yung sa dagko na. Nag-urap ko. Sarap. So ato ni siyang panitan mga Zay. Kaya ato ni siyang lungagon. Kaya na pwede pa. Init ito nga tubig. Sarap na. Maglungan tag mais. Katong kuan ba? Kuan ba? Corn soup. Ama, kung sulanan. Wala. Bugasi sa diya sa kilid. Dili na pwede masirugod sa itong kuan na rin. Sino na rin. Maraming panitanan. Bawat yung to na may kapak. Masugba na. Masugba ba? Be, paghaling mo pikas, be. Magsugba ta, be. Paghaling mo ba ka magsugba ta? Kita. Sabi up. Tos. Ito na lang ka ang basketball. Bigyan yung pagkasyat nga naran. At yung makabot na lang yung mga basket. Ano pa ang basketball na lang yung kaimong syatan? Ay, kaya na niya ito. Daog ko. Pagkadaog, hindi na naman niya ito. Tama lang ang panitan ka na, Rex, ba? Gusto mo yung kuha na, Rex, ba? Tos, kaya rapila na yung abot na. Kusa, ato pa binaki na, makaputos na lang napulo kabok ba? Binaki pa na. Binaki yan eh? Pagkaguran? Lagi itong taguran sa bulang ngayon, tayo naman. So, meron na itong mais mga Zay o nga atong napanitan. So, napa dito. Wala na ko siya ipanitan kaya marag na ako'y plano dani mga Zay. Ako ni siyang i-corn soup. Corn soup. Kanya na din tayo laya diri o. Ano laya? Ako ni siyang langlangon. Meron pang similya, kanina to pohon. Ito mawala ng similya. Nakatanong pata. Maglunod na ta dito sa atong kuan. Ako na ni ilunod diri o sa atong ipainit na tubig kay dili tanan siya gasan limpyon man siya mga Zay. Ito na siya ilunod dito diri kay aron malatan tanan siya mga Zay kay medyo gahi na gid siya. Medyo gahi na gid siya mga Zay. Gahi. Ha? Ato ka dagan. Ingani dito ka dagan namang gilong. Pero dagan pa to mga konti mga gagmay man to kani mga dagko man. Gisiga naman na atong hinaling mga Zay. So dinita maghipo sa atong kuan mga Zay. Hipuson tanan ning panit kaya aron ato ni siyang malabay. Hipo kita sa panit sa mais mga Zay kaya ato ilabay dito sa daplin. Kaya yung tagadan mga Zay na ay baka or kanding. Yung paborito ni sa baka o kanding panit sa mais. Daman tay baka o kanding mga Zay. Ato ni ilabay sa daplin. Nya nari tay kuan din mga Zay oh. Nari tay laya dinhi akong kuan para similya ni nato. Nya may pud gani kay wala pud nato ni sa tanan gipanitan. Insakto ra gid atong napanitan mga Zay, insakto ra gid sa steamer. Kay kung ato ni siyang gipanitan apil dili na ni siya masigo didto. So may ra pud nga wala nato siya gipanitan ato siyang gibilin. 2 4 6. Pinta ka butong agon. Dili maharap. Ang isa. Wala. Dali dali. Mao na din ang update sa atong mais mga Zay unya karon kay kuan naman ni siya. Ato nilunod atong saging dire-dire na nato ilunod atong saging. Kay di na ta magaling-haling sa lain mga Zay. Oh, ana ra siya mga Zay. Ngita lang tanan ni kamagi mga Zay ba. Para di na ta haling-haling sa lain mga Zay din ang maning kaldero. Una na siya sa ibabaw. Sa ako din na siya dugangan sa tubig kay mura gamay ra kay ang tubig mga Zay o nagamay-gamay ang tubig. Lugan atong tubig mga Zay para dili siya mamalhan. Ato rin siya takluban og balik. Hindi na ka. Wait. Mire ba? Budget. To. Gusto kauta. Ano mga kwarta? Ang tanong lang tadaan. Hindi mo gikot kwarta na dito nila na ulo na ulo na. Ito ng saging. Buwan kayo na Ngulit eh. Ano may baso na to? Ahos rin ni Bombay ug sili ang akong panakot. Maro itong nadapan mga Zay, kinabuhi ra niya ang atong tataran og gikiki. So magluto na ta mga Zay.
Nalata na ba yung atong tiil sa nalata na ba yung tiil sa dragon mga jay nga atong nalata no. Sulata na siya. Sa ato siyang haunon. O di ba? Matik ra kayo atong kuan mga jay. Atong sugangan. Sa ato din siyang haunon diri. Kay kanira atong lutuan ning kaldero. Kay atong kalha dili man siya makabitay atong kalha. Kainit. Ito na siya ibubo di. Pero dali ta mga jay atong siya ibubo eh. Kaya kita mo dugay ani. So dili ta na ni hugasan. Ato na siya diri sa ikuan mga jay. Itak-ang. Di na ta magugas-hugas kay wala man tay tubig. Matik ra ni atong pagkaluto mga jay, kinauboy ni mga jay. Kinaw girl kay babae man siya. So ayan din nato siya yabuhan sa tubig. Agoy. Agoy. So wala na siya tubig mga jay, ako na siyang giyabuhan. So dali ra gyapon ta nagluto. Uwin sabi de. Matik ra ni atong pagluto mga jay, kinaw girl ra ni kay medyo ugto na gid siya. Itong gutom na mga anakin ni Domski. Tulog lang si Papa, wala may cellphone. Okay kaya akong sugangan no, nami sa ilalom sa among lamisa nagkuan. Amo nang lamisa diya sa ibabaw. Kunya na rin may diri nagluto sa ilalom. Ana ra na siya kamatik mga jay. Kinaw girl na siya, kinaw girl nga style. Kunya kay kinaw girl man ni ang atong pagluto. So ilunod na lang ni usa ka na atong panakot, di ba? Matik kay natong pagluto mga jay. Nata mag-art sa atong luto mga jay kay. Naman dali sa banlag mga jay. Ang atong kahoy Dipod yan, dili pud tanyag sabayan mga jay, dipod siya siga. Kuatong puyo bidig suka bidig atong timplahan bi. Karon dito ra nato ilunod din sabi. Ako ning timplahan ang tiil sa dragon natong gilatan. Susuka din siya mga jay, ako ni siya mutangan sa suka. Ato nang butangan sa ihi sa kuan amigas. Dayon. Ato din siyang bubuan sa laway sa kanggaro. Ay ihi, ato na siyang bubuan sa ihi sa kanggaro. So ato na siyang butangan mga jay sa kalungat sa amigas. Ito na ni atong Ricardo's sa atong recipe for today's video. Kailangan pa rin atong panakot. Nagwa pa si Shirin dito sa balay sa uban nga mga kuan. Lamas. Ato na siya mikos-mikos din ay. Ay din ato na siya ilunod para dali ra siya mga jay ba. Pinay silupin dito sa kuan be. Sa kuan dito sa kung sa bago ka. Gahit pa ba itong mais? Hindi man siya limpyo ni siya. No. Ano siya yung sa usawan? Hindi na. Hi, I'm Mia Khalifa from Lebanon, and I am a jewelry designer. Mau sabi din. Apa yung tubig? Salamat sa Talim dyan. Sige na. Peso. Gusto ko ba silupin oh. Di na siya ba? Yeah, silupin. Sige na. Ang samahan sa anak Espiritu Santo. Amen. This is O Lord, and this day gift is about to receive from the bounty of Christ our Lord. Amen. Samahan sa anak Espiritu Santo. Amen. Kain na na. Kailan na? Hindi na siya ba? Ito na. Silupin ka. Ala. Muning pagkaon mga jay nga kuan. Kinaw girl. Kinaw girl o kinaw boy. Kinamay lalaki. Bayot na lang. Sama pa kong silupin. Wala may kutsara, wala may plato. Ibutangan sa usawan, taklob sa kaldero. Wala. Wala ko isa kasi na ba? Sino basa ng kamot na? Wala. Ate, thank you kung ipot yan. Una nga yun. Ano siya to? It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean that I'm crazy. What can you tell me? I came for the honey. I don't say nothing if it ain't my money. What can you tell me? I came for the honey. I don't say nothing if it ain't my money. What can you tell me? I came for the honey. I don't say nothing if it ain't my money. What can you tell me? I came for the honey. I don't say nothing if it ain't my money. Love, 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 love.
By the way mga Jay, humana naming pangaon. So medyo nasinag yun ang among lamisa mga Jay. So diri ra ko taman. Thank you for watching. Please subscribe, like and share my video. Babas bye. Thank you po.